Pwede, akong pagsabot, akong pagsabot, katong nga, giingon ni Senador Joel Villanueva itong Domingo, nga mo appeal gid siya sa ipatawag nga special session. At tumong ato, in fairness ni Alan Peter Cayetano, tinuod ni ingon nga, Senate of Malacanang. Kaya naningkamot, bangkin maayo ang administrasyong bangag, nga iyang yung magkuha ang Senate leadership kay, kung si Cayetano ang mahimong Senate President, parisa ni Marcolita nga iyang mahimong Vice Chairman naman gani sa Senate Blue Ribbon Committee. Ay, ma-appeal mag-use Erwin Toplo ka na. Kaya nakadawat mo to. Pagsangil nga nakadawat. Unya, daghan man kayo. Patay, ingon silang, paduong Diyos Malacanang. Uy, si Andoy Marcos. Uy, nidawat si kwarta. Dito, gihatdan pag yun dito. Ilocos o kwarta. Sugo ni Saldi ko ang balay nilang bangag og nilisa nga nagtingsi kung nidawat sa malita. Matay, grabe ha. Kani, di lang na to i-appeal sa Tambalos-los, Romualdez. Kaya mamong kito utok. Mao na nga, kaning ilahang grupo karon nga duha man ka faction ka. Wa na may laing, wa na laing puwersa. Kaning mga Makati Business Club, kaning PPCRB. Ari ni sila sa habig sa kanana ang anti-dynasty bill. Pero kaning mga nagsupak-supak ron, sila ran yung duha. Kaya ang mga sakop sa progresibong grupo like Makabayan, tuwa maputpustang bangag. Ang ilang toyo nga si Sara Duterte Carpio mo, tikyaom yung ka. Someday atong ang tigpamaba sa prosecution si Kuan, si Congressman Zia Alonto Adjong nga Tagalanaw, unya ang sa pikas nga habig sa Vice President Sara, si Attorney Michael Puah, katong pution, bitaw nga abogado. Moy, tigpamaba nila. So, kani, ato ni puli-pulihon, aron patas kay murag nindot ng salida o niya sa July 6, magsugod naman. So, paningkamutar to, magkontak na to ning duha ka mga habig, aron patas atong pagpangutana, kay niingo na ba to stiriridor nga. Titighanag pusil, Sara, pres kwinta kapin. Unya, wa ma-appear sa statement of assets, liabilities, and net worth. Pertin daghanang pusil, na ako na ditambol. Na ako na pugakhang. Kasi wa po hingaw na hingaling na masinggan o na mga kuha. Pwede ko na naghana, wa ma-appear salin. Kinintanan, unya, ato na yung paningkamutan nga, pikas o pikas, atong mahinabi kay contest man sila, magpalabuhan na man sila sa bakak, o sa magpalabuhan na yung tinood, tinood lang. Nanumpa na magyod, ni saan, ni bahad si Senador Alan Peter Cayetano, minority floor leader na karon. Nandi sa mo lang, wapa ko no mahuman ang ilang kumbate, kabahin ining flood control anomaly. Matay Peter Calderon, murag na-absuelto kaniyot. Alan Quirante o si Jonathan Quirante, murag kaniyot ka na-absuelto. Kaniyot lang, karon nahilom naman. Pero ang katong mga flood control ghost projects, posible daw nga gitrabaho na wa na ghost, kay gitrabaho na ginahinay karon kay hinay kay investigasyon sa ombudsman. Wa na ang Independent Commission for Infrastructures kay gibungkag ng bangag kay matay maapil maghapon mi ani. Ore klaro pagkastorya nga kaning gobernoha kon lupi gani kas salida, lupi gani kas execution ay pusas gyud jinggoy bitaw. Kung rebellion na una. Joel Villanueva, mo tato isunod. Tanaw nila, Joel Villanueva, Joel nga, matay, alimuutan ito, jinggoy og Sibong Rebilla, gahukas na lang. Samtang, og mubalik ko na ang grupong bangag, bagong majority, basta ninduta, pas akong higdaanan. Oy. Di ay kang Byron, di apoy kang Tomas. Oo ba? Pareho na silang arogante. Pero hime at the same time si Byron. Unaw na ko ni Tomas. Ato ni bahinon 13 minutos kay gamay na lang nabilis tong oras tungod sa commercial. Unaw na ko ning kang Tomas, ingos Tomas nga iyang mura iyang bata gi kay niya ni Store Archival nga mo imayo. Iya pa isyohon og cease and desist order parte anang Monterrasas de Cebu. Wa sa ko kailangan ni Slater Yang. Wa sa ko ideya og unsa gi tinuoray diha kay ang tuyo ni Tomas tungod tingali sa sulsol anang mga bataan niya nga naa diya siyang palibot unya wa ganahi anang ilang mayor. Hello ko na. Ang nahitabo ingon si Tomas
nga isuhin ang cease and desist. Paundangan ang trabaho niya. Undang og trabaho kay delikado kayo ang nas ubos. Kay wa pa na mahuman except ko no anang pagtrabaho na anang water catchment. Kanang giingon nga water catchment kanang say porma ana basta kay kung kusog ang tubig baha adto mahuwan adtong mura di nagko ang planggana gusto tumas. Pero niingon ang mayor nga wa na ini kabasa sila. May gani kay Sinister Archibald wala niya sintro nga wala ni mo basas Tomas. Si Tomas nagtuo man gud siyang mayor pagyapon siya pero gabi lang. Kanang mayor of the night siya, magabi night shift ni siya nga mayor. Pagkatulgo niya mayor og adlaw, siya may gabi magpuwaw. Iya na pong gitarget pero matod pa diha sa City Hall. Lugay naman ang gi-practice nga. Ngano ba sa nimo ungod ba sa magtrabaho anang City Hall og GO nga wa may halos may sweldo. Unya, iyang gi tuslog na pud ang mata ni Kuan ni Albert Tan nga mo city administrator kay mo ko hinungdan nga pertin dugay ang sulduan. Pero okay ra ko. Okay ra ko og ya kanang kay ang concern ni Tomas tawhanon eh. Humanitarian man eh kay lima kasi kag trabaho perti kang gutuma. Mao ba? Init pa kayo kay kanang GO mo na ipanglabay pero ari ko sa giingong wa gyud ka basa. Lisod sa na imong kalaki mas. Kay mura man gyud kag correct yung kaya mo. Murag ikay perfect adtong ni agi kaning mintaresa si Cebu perti na ning pagkadugaya niya. Pila na ni katuig na mayor si Tomas in 2016 until 2019. Ganun wa man ka mo order atong cease and desist order nga katong si Chudakit diha Mayor Tomas. Ikaw pa may mayor adto gibahaan og tamas ginawa wa lagi nimo natagda diha sa unang wa ni paundanga. Ningon ang mayor ang dunay final say ani ang DENR. Nganong wa man nimo kaniadtong panahon na Tomas ang kanang si Chudakit Guadalupe ubos ang bahin gibahaan ang mayo nganong wa man nimo paundanga. Karon nga dili na kay mayor imong paundangon kay ngano man. Naay rason nga din ako ikabot ya on air pero mas ang ako lang yung tuyo nimo. Loko na. Pagmatasag panagsa oy ganili ikay mayor. Unyas 2028 pwede budagan ka against si Sir Archibald. Pirtir bagyo kang bilibas imong kagalingon ng ikay may laki ning Cebu City ay batingil ngiga. Mabito digin mo magkaoyon atong kanhi katong naparot bang gobernadora nga si Gwen Garcia kay pareho mamukutok puro mo mga may laki ba. Ang ilan lang kayo sa inyong gihimo, imong gihimo, ang ilan kayo sa imong gihimo kay murag yung kag ikaw, bata-bata ni mong mayor, isuhin ang paundangan na. Kanang sis and sis order, paundang ba? Paundangan ng Monterasas, humana man, di ay walang yung kamubasa. Naloko. Anong imo mag yung ditso-ditsoon po, og paibawas publiko nga, naaman na yung mga dokumento sa mga tubangan, walang kamubasa nyor. Mura kag bilib lang kasi mong kagalingon mas nga ikaw rin kamao aning Cebu. Pareha po atong usang nga giingnan po nimong si Gwen Garcia, murag Cebu, SD Garcia Country, murag pareha ra mo. Basta pagkalangasa gininoon ni Tomas Wagi. Imbes nga tabangan niya kay Sinister Archibald, una, abogado mo yung nag-imbitar, ako pero mismo gitawgan. Na-press con si Tomas karon dito sa Casino Espanyol. Tambuang ibi. Padong pag umupauli gikan din kay mahaw sa attorney ay di na ko i-mention kinsang abogado ha. Migo niya. Migo po na ko. Tambong ibig ko attorney. Mahaw pa ko pero malate ko gamay sa di pamahaw ko. Ayaw kay lahi man gini pamahaw na ko buntag. Wa man sa pamahaw banggabi no. Lahi kay tinuod lang mangita yung kamunggay og buntag kay kanang Ba? mo man gyud doktor ka og yung kamunggay. Taw og dato kay dili man parehan Tomas nga. Pa doktor po ni Tomas bisag wa gyud makaagi og usa ka subject sa medicine. So uli ko nagdadali ko balik. Iyang giingon nga sinistor akong padaganong mayor. Way mansa onya ang tanan niyang sweldo ihatag sa mga scholars tanan pagdaig. Atong panahon na so sige tawgan ako dinhi. Akong giimbitar sinistor ani. Konsehal pa siya kung saan sa man ikaw may padagano. Wala tayo pondo eh. Hisitan kayo ka nang panagana pa siya. Lang ko. Pero nadugay, tungod sa partido tinga, adili na actually, ang BOP kaya adili ni
political party din inirehistrado sa Comelec. Kaning BOPK, kaning Bando Osmeña, Pondo, Kabungkagon. Kanawa, og kinsay, nadugay ni sugot si Nestor. Pinamay pads pungkol, nidaog atong Mayo 12, 2025 election. Nidaog sa diri, kapila na ko itong imbitar ari diri, unsa magi nagyo kay daganan, luping kas kwarta. Ato panahon na si Tomas Perti pa nakadaig ni Nestor, karon noon nga, na mayor, na murag nagmahay, tingin siya kay, ganun di man ako'y mayor, mudaog, man tani ay ko. Unay nang angil ad kay, imbis tabangan, itok mo na hinoon, unsa magitoyo ni mo, ikaya po'y mayor. Or gusto ni mong himuon, ni mong pasayaw, nuspad si Nestor Archival, kay ikaw may nagpadagan niya, o niya, nakadaog si Nestor tungod ni mo, tingali ay. Believe ko anin Tomas lang, kay perting biliba po niya siyang kagalingon, gano'n mo lang si Gwen Garcia. Basta sa mas, usa ka mo hukom, kay pataka lang ang tabi ng publiko, o niya, wan mo na kay, o ka magbasa, matod pas mayor, wa man nabasahan na amnas council, ay. Kaya naman mong report, ana, kumplito naman ang water catchment facilities anang Montirasas. Tomas, grabe, kanis Tomas, ukad, wag ko ka-interview, ani kay pertinin pagka-arrogantiha manubag. Oh ba? Isa ko ganahan kay basig, masupla po niya nato dire, o niya maputla na to, ang linya, morag di na po maayong paminahon. Alas 8:54, matod pang boto sa Bladjik. Ganahan siya, mino. Dili, parehas anang station dapit sa Pier 1, nga perti kabayas yun, ang ilarabang dako diha, lalaki kaayog naong, di halata nga perti pong, si on gani ka, boss? Oh ba? Bugoy. Alas 8:54 gyapon. Ani ato ning bahinon, di ay Byron Garcia. Abi na kong pertigin sang isuga. Sus, atong niaging Sabado, Biyernes actually, nanggawas ang iyang mga picture gikan sa katong magshots. Ako niagi ko na tinuod lang. Kadagan akong magshots tinuod. Sa akong mga kasong libel, normal man lang. I-magshot lang yun. So si Byron. Pero dili ka, ito normal man ang nakay kasong kriminal. I-magshot ka katong iyang kaso na rin istapa rin mandawi. I-magshot po siya ato. Walang kagawas. Pero, katong labing ilad, katong gipusasan siya nga, gibaklid, nga mura siya, matod pang mo junior kagahapon, mura siya piso nga na Hawks Canal. Pero, ang nakapabalhin iniyag sa'yo, basig na hadlock po Dr. Aquino, nyor. Murag dugay-dugay, buka mapay mo undang na kanila Vicente Soto sa tinuod lang. Kagahapon, ingon si Governor Pambari 4 sa iyang press conference, nanggawa sa mga newspaper karon, nang iyang naibung lang siya, anong dali kaya nakatransfer si Byron. Now, dito sa coffee shop gahapon, ako'y ka-meeting. So ito sa Toritos Taas, kay daghan isang kaila dito daghang amigo. Particularmente sa mga department, ang DA secretary man ang gitawgan. Na presos Byron dire gidakop, gibaklid, unya gimaltratos police. Unya karon kay nawag man po dayon si Secretary Cho daw. Second hand information ya. Dito ni John Vic Remolia nga mo ay secretary sa DILG. Gimanduan nga, ganong imaltrato mo na sa Byron nga, bigsoon mo ng wakwak, basta ang ilara. Naloko. Ganong imaltrato mo na isos wakwak. Naloko na. Tungkol kayo ni, taas ko na yung blood pressure, balhin sa hospital, as 4:30. Why, ka oras na balhin na yun? Dito, Vicente Soto. Dito, Talisay Regional Hospital. Dili na sa District Hospital, ha? Di na under sa Department, di na under sa local government, kundi sa Department of Health. Diya. Sa nga na Vicente Soto. So, nabalhin na yun. Pagkahibaw di ay ni Secretary Cho nga sus ang gidaog-daog, gibuli og mayong Byron Garcia. Ang anak man si gobernador, nangayo daw, kanay second-hand information, nangayo daw pasaylo ang DA Secretary nga gop imuhan itong anak matindi ta kumutabang ato. Mao na diha Byron, ikaw gani
Sa una, akong baliko na ay mga batanon nga public official incumbent karon. Dili pa na mga official kani adto. Dias Corona del Mar gihagad ka ani. Unsa may gusto nimong away? Kuha dito ka armas o gusto ka. Onya, og dili ka manumano, giingnan ka nga og musukol kag manumano magtapok kina imong bukog bayron. Nilakaw ka rin. Ako magay nanawag ato kay ako atong panahon na padung ko diri syudad kay programa kog hapon gabi nanawag na ko ang atong amigo nga patibuangan ni mas bayron rin away maaring mga batanon. Kanabang mga anak po tong mga abogado sus di nanawag ko ato ano nyo kay morag to ay i-cover to ninyo kang bayron basig madugmok nas bayron ron. Kaya mga bata ba pati sakto isog na sus bayron hidagan ay. Pero og mag-vlog ni pirting isuga kay nagsalig lagi atong wako nga iso niya. Maglasos akong tan-aw anin duha pagka murag dili gyud siya atrasan. Pirti man pong pagkaisuga ni Byron kung naa siya daghang kuyog. Naloko na. Ultimong si Rep, nanagi ingnan niya nga, sir, magsirip ta ko sir kay na man kay bayranan ari di may order sa husgado ipasirip ka. 700,000 ha, yang istapang kaso ni Mandawi. So dito kay bag-orig ko nahuman og limpyo ring akong AK-47. Hantod ka ron, wag yun ito ka bayre. Nanay mo mando sa husgado. Isog-isog, may naman wala magpiso na humod sa uwan. May hingan ni, last na ko ha. Byron, hingan ni og kinsa ng mga pulisa nga nagmaltrato nimo. Og kinsa pag giunsa ka pag maltrato nila kay murag luod naman kay na mo pasangil. Kay halos tanang pulis des Talisay og Talisay pulis man gani nakaila nimo nga si Byron Garcia ka.